Guys, na aksidente dyan daghang tanom guys na. Kay na banggi ag sanga dari dia. Para naman isang kabuka na. Nasa ka? Agoy! Ka! Oh, na, magdiri danti. Tabangin mo. Danti, danti. Danti, nagbali. Di ako nagkaan mo. Danti, ano? Ano? Bangin mo eh. Bangin, bangin. Naunsa naman pud na maoy. Hindi na tumba, maguding ko ano. Tumba, maguding na adiri. Oh, ang good. Adiri. Sagwi eh. Hindi kayo tumba na. Ano ibani? Dut-dut dito kamay ma. Hindi kayo tumba na siya. Huwag naman dili ka lang. Oh, dito. Sinit. Kanina. Hello guys, good morning. Ano po di guys, si Ruby Provincianan dya. Tanawag atuhang kanang limonsito guys na nasa bunga na. Tsa guys, sa juday koron mo ato sa ang trabaho spikas kaya nakanakadyo kong mga silhigan dya. Kuan, maabot lagi hang amo. Surang ka cute guys kaya naghanas sa bunga na ang kari oh. So tara guys, kay mato ko sa hang amo. Kaya dagan kadyo kog mga buhatin. Mo ni sinagkaon day oh. Tara guys. Hello guys, sa Jukuzular rin nagtrabaho guys kaya nakadug sagbot sa mga gilid-gilid diha oh. Sa hanggi pamutlan po darig mga masanitas. Hanggi putlan diha gamay guys kay hero di ma kuan ba sa tanom. Bilita, mingaw ka ni Dante? Ha? Mingaw ka Dante Bilita? Nahay ka mambita ni dali. Kinara ba siya dugi-dugi nga parihani mo Bilita? Mingaw si Dante? Mingaw ikaw Dante? Sus! Ito mingaw Dante mana ah? Dante! Mingaw ikaw Dante? Dante, danay Bilita oh. Kay di man makagawa sagit. Kay di man makagawa sagit lagi. Da. Nganong gawayab-uyab pa mo? Nganong gawayab-uyab pa mo ni Dante? Gawayab-uyab mo si Dante? Ha? Gawayab-uyab mo ni Dante? Uy. Hala, kinas Dante dito ta. Taban ta Dante ta. Luya eh. Luya man siya kayo uyab-uyab balay Dante. Tabangi ko gudod dari la. Tabangi ko gudod danin tanom la. Kani tabangi ko gudod la. Tabangi ko gudod la.
Luya man ni among dan Violeta oy. Luya among Violeta oy. Move on na oy. Kay di jud mo para sa isa't isa. Di mo nga para sa isa't isa kay di man ka makagawas. Nya. Taman raman ka sa kuan, gate. Tara na, ay piyong-piyong diha. Na kayo sa man di man jud ka ma. Lab man kani Dante, sige man kanya lilion. Lilion man kani Dante. So guys, mo ni sa uyab ni Dante guys, si Violeta na gwapa. Na gwapa bi smile be? Smile be? Smile be? Gwapa na siya. Smile be? Gwapa na siya. Oh, gwapa man na among Violeta. Hugaw kamot na ko Violeta oy. Tabang ka dari trabaho na dali. So guys, grabe ka busy na guys na. Yan ang tawag si Nicole guys kay nanglaba man si Nicole. Dante, nas Violeta dari Dante oh. Dante. Asas Dante nak. Diya guys, patabang ko ni Nicole gujud. Nindot na guys, kaya nasang ipang arin sa guban. Kanang itong mga nabuhi na nang ipang butang datos likod. Diya ka ni ani sang isu dato sa sala kani. Pwede ra man na siya. Yanas Nicole guys, kaya hang pa tabang. Violeta. Ningaw ni Dante. Nagningaw sang Dante. Ningaw kang Dante. Di man gud mo ang tinadhana. Violeta. Kita di man gud mo ang tinadhana. Violeta. Ay, kabutan man ni Violeta. Ay. Kasi ka na siya kuha ng laba. Ang among prinsesa, among sanggi. Pakuway. Ay, grabe na siya ka. Buhag. Ano lang, sikot na lang yan eh. Kaya kuwan ka lang. Ano ito? Nalabungan ako ng tanong. Ano ko yung sa uga? Ha? Bitay yung kanina. Ningaw ka, Violeta. Nakapag-meet sa uli, kaw ng tikaw. Karidodra. Kita ulit na mo. Pambukas ka nila. Uy, magbuhi ka banda. Violeta. Violeta. Kuha na matumba na. Kuha na. Paakon ako niya. Kasi agi kay gikuan ka. Kaya samukan mo kuno mo. Kaya mo bubusang kutuhan. Limpyo. Violeta. Ulan yung gilid na. Mimim. Tambok ito. Dali, Ming! Ming! Ang tambok ka, wala Ming. Ito yung pakita mo ni Ming. Guys, na aksidente dyan daghang tanom guys na. Kay na banggi ag sanga dari di ah. Marami din isang kabuka na ah. Agkaring mong kuan hang masanitas dari na banggi. So na aksidente dyan daghang tanom. Kita tumba. So nabuak pa dyan agkaang. Natumba ag kuan mo din siyang kuan guys kaya na nga
kuan day siya kanang na kabuk na na ah. So wala jud tay mahimo guys kay tumba man jud. May gali kay wa ma silong ni ang mga tanom dari wa ma igo. Agkatulad jud nga hanggi kuang na kahoy ba. Buwa kagahang kaang maju gali kahang kari guys kay nasib pa na ah. Nasib pa jud siya na guys wala siya mainsa. Dali nak tabangi ko nak. Imbes may pag-uli na hagikan na tos pikas na. Tumba din ning ang mansanitas. Nagabuk ag punuan. Diya guys ganahan man takog kanang pruhunin hagtanom ba kanang wanta ba. Diya kay aram pangkainit. Diya na siguro tinguan na ba. Di na dyan init kadyo. Wala na, nangadagat ang tanom na. Ay, Ginoo. Grabe pa nang pang trabaho spikas, guys. Diya, yung kalitog hagsa man hang sanitas. Pero pamutol na hinuon ni Nicole, guys, na. Dili nak, tabali ni Nicole dari nak. Nasa ka? Agoy! Oh, na, magdiri dante. Tabangin mo. Tabangin dante ni dante. Dante na bali. Di ako din nagkaang mo. Kaya ako saan. Dante, ano? Ano? Bangin mi. Bangin. Naunsa naman pud na maoy. Ano Hindi siya? na pala maguding ko ano. Itong bawang guding na adiri. Oh, ang good. Hindi na agad Sagwi eh. Hindi kayo tukuran na. Ano yung iba ni? Dut-dut ito kamay ma. Hindi kayo tukuran na. Huwag naman dili ka lang. Huwag ito. Sinit. Kunin na ko. Doon tayo tabang. Oh, tanong na puro sa may nasipyat. Unsay natumba ka ng mansanitas? Ano na ba? Hindi ba itong bato? Ito na. Di, tukuran mo kung sila. Huwag takot ba? Ano na bato? Nakuan guys. Nabanggi. Yung pala lang. Kwato ang sa atong taon. Ito ako bato man. Ini guys, hewan ni tumbahi guys oh. Dari gahang kuan nga natumbahan nagabanjed nga buak. Pero naka-survive ra ni siya kay man ni gi kuan guys kanang nay gihuktan pag tumba na ni nataban ra pud siya. Wa sa maunsa guys oh ha. Katumba. So nalari sa mga kuano ni. Kaya dadto init na kaya na. Di naman pwede dadto kay init naman. Di naman sa pwede yung mga tanong mainganit sa init. Landong naman eh. Diya guys karon magsuwat day ko sa mga ning comment sa gahapon. Ang shout out karon. Anak kag butman. Di uy. Oh, ginamos kaya yung kaniyong ito. Gigisa. Kung di butang sa kanon na. Buna. Buhay ko din. Nay ginamos guys dia. Ginamos. Anak og butman ginamos ang sudan. Ito guys karon pa jud meaning kuano ginamos guys. Kay nami jadi kaon bro. Di mi kanang kare ginamos kay di po na healthy ka do ng parat. Na isang gibahugo. Nag-eskwela na, mabuhi na sa kabuk sardinas, buntag mo to hapon, isang tengaan ra na sa lata. So masayod lang mo sa kahimtang namo noon hanggang ngayon. Noon hanggang ngayon guys.
Kami aga mo sudan. Basta sudan ni Nicole nga na di sa makadayet na. Basta ginamos og sardinas. Ginamos nga ano. Gigisa man ako. Kami kado. Pero minsan-minsan lang, hindi man palagi. Ga-crave man ko rin. Nasa sa guys, oh. Mga na bugso dadto na igug kang tanom. Guys, gikan ni bye-bye kato sila sa Nicole dadto ga. Ligo unja. Aron ko ana guys kay pang ngatiwan ako sa kuan kay naghali ko gipang buhat. Plus na bali pa jud ag sanga dadto na arang inita na dadto yung lugar guys na. Diyan na naman gibalhin dari di ah. Narang disatbang dari sa muhang kusina na. Arang gisilong kay di man sa pwede init ng mga tanom. Ja init na lagi kagud dadto to ah. Wa pa may kahuman to pa daghang kuan. Kusunon. Ja magpasalamat day ko karon guys sa mga tao nga sugod sa pag-vlog na nga ni suporta namo sa mong pamilya. Ja ang pasalamatan kay si kuan kanang Sis Queenie Rabilo kanang nana siya sa US. Salamat kadyo nimo sis kay handak kadug natabang namo kanang among gipanggamit sa kusina, kani among lamisa, kani among mga baso, tanan mga plato, kutsara. So tanan jud gamit na mas kusina guys iza na. So manay purse na hang nadawat pag vlog na hang mga balikbayan box gikan sa US. Mga sapatos, mga sinina, daghan kadyo. So duha ka balikbayan box. So salamat jud kadyo nimo sis Di jud ka na mo makalimtan hantod sa hangtod ni Ma'am Liberty Escobia. Salamat kadyo asa Bitani. So kani si Ma'am Bitani taga kuan ni siya taga Hagna. Kana mo tuning comment nga sa tong napita tunja. Siguro kailas siya ni Ma'am Bitani. Ara man din kabuutan si Ma'am Bitani. Ja amping mo diha sa inyong mga trabaho kay ba man jud kun trabaho ra jud mo diha ja di pud lalim magijuhang gipang buhat diha sa gawas kay buhi lagi pud mo para sa inyong pamilya. Manang laban lang gihapon ta sa tanan natong mga karon kami na yung mga pagsubok namon ja. Pasalamat day ko sa ni Sint og kuan guys karang gahapon Gcash ni Mananghilin. Salamat kadto nimo Ma'am Anisita Berdun ja sa Cebu City. Salamat kadto sa imong gisint nga Gcash ja. Si Ani Bangs, salamat pud kadto sa jang gisint nga Gcash ni Mananghilin. So si Mananghilin karon guys kanang gi-monitor paghihapon sa doktor, mga doktor dito sa provincial kay kanang malagi kanang naa pa siguro na kuan sa jahang operasyon. So laban lang gyapon ta guys, ampo lang nato si Mananghilin nga maging okay ra. Wala ako guys, di man jud ko makauli kay nanawag man kong nanay karon. Muli ko nog isang anak dito sa Manila si Upaw Bilita. So kanang wajid hangi kuan nga di ko makauli pero ang ginas nanay na nga hang paning kamutan pero di ko manaad kay lisod man jud ang manaad. Birthday mas ang tatay rong July 2. So wa po ko manaad guys nga mauli ko manang ang paningkamutan nga makakuan ko. So di man napanaad kay paningkamutan man so maka-income ko dari siguro makauli ko nga na. Ja salamat pud kadto ni Ma'am Ingrid 5 adlawon an family. So katong naka-member man jud mo nga dari ana jud sang kabugutan. Salamat kadto ni Ma'am sa imong suporta ni Cristel. Tako nakadug tabang na niya dang laptop. Ja salamat kadto ni Ipmia Chavez katong ni hatag og kanang tablet. Ja amping diha ma'am nara masisa sa Manila si Ipmia Chavez gwapa kayo sa mura pud nag-celebrity. Salamat pud kadto ko ni sis Muna Burki nga naa diha sa Germany. Ja daghang kayong salamat. Ay nas Germany man pud to si Liberty Escobia bisig magkaduura mo. Ja salamat ni Ansan Blanton diha sa Hawaii. Salamat kadto pag amping diha. Salamat sa imong mga suporta pud namo. Sugod-sugod sa pag kuan hantod ni nga rin ka sa Cebu nga imo jud kong gibisita. Salamat kadto. Sis Minda Bisminda Apolinar daghang kayong salamat mga punis diyan nga ni Sint na kanang palit pagbugas sa unang panahon kanang paguli na pag kadtong pagka-opera ni Jijin. Salamat kadto ni Ma'am Bisminda. Sis Kit Katlio di pud na sa makalimtan. Maria Cecilia Riburosa di sa makalimtan kay mo na ning tabang pud ni Cristel pagka sakit niya. So hagyapong yan po wala man ta magtatanay karon kay bawo pug kung busy ka nya. Salamat kadto nimo sis KitKat. Maria Hinguyon, salamat kadto. Ma'am Annie Banks, daghang kayong salamat. Ma'am Primitiva Sarong, salamat kadto. Sir David and Ma'am Rihina, salamat kadto. Amping mo diya sa Lapu-Lapu. Ma'am Gloria Hamil, daghang kayong salamat sa imong mga gi-share nga blessing. Daghang naman to kadto sa una.
Hantod karon na gihapon mo kay always man mo nagtan-aw sa mong vlog kuan na jud guys kanang dako kadug tabang kanang di ninyo pag-skip sa ay pag ligtaan ninyo ang mga video nga na sa dako na kadug nagtabang namo. Ja Ma'am Linda Madison daghang salamat. Ma'am Asupardi Big Jean, si Ma'am Ginaida salamat kaadyo kay mao po na say muli kog buhol mamasahin niya na muli kog buhol. Ma'am Cheryl Para, okay bawo naman si Cheryl Para kay always naman mi mag-chat na salamat kaadyo. Sige na ko pasalamat ni ja. Ang Ginoo mo bantay ninyo diha og maadjong panglawas sa inyong pagpanarbaho. Sis Pas from Switzerland katuning ari-dari si Ma'am Pas. Ja sis Cherry Kailing Kahintong taga Buhol ni siya guys kanang atagilan po ninyo guys kay murag ako man to ijang palutuin nag-birthday ni siya og birthday siyang bana karong puhon September. Ate Bibi Marquez daghang kayong salamat. Ja Mian Francis daghang kayong salamat. So pasensya na pud sa wala pasalamati katong mga tao nga ning share namo sa among pamilya nga wala ma-mention dari salamat kaadyo. Diyan na dito nagpa shout out kanang kuan kay nay nagpa shout out gahapon nga sa hang video gahapon nato jay ning comment nga nagpa shout out isuwat man to ni Nicole. Ma'am Ninita Ma'am Ninita Rurata salamat kadyo nimo Ma'am Ninita. Ma'am Idina Mar Kanyeti daghang kayong salamat. Merna Alcosar salamat kadyo sa inyong pagtanaw. Paila Madison mga silent viewers ni sila nga karon pa gahapon pa sila ning comment. Noab Uhira ay Uhila daghang kayong salamat. Ma'am Ibilin Kaga daghang kayong salamat. Ma'am Jillian Mi Pilugo salamat kadyo sa imong pag-comment gahapon nga wala gito gi-explain ni Nico lagi jang kuan. Ja Asitus Del Aroscha daghang kayong salamat. Jeannie Galagar daghang salamat. Ja Chubby Mama Hala nana si kuan kanang Mama Ulala. Chubby Mama Ulala. Nita Kusun Maritis Albarico. Ma'am Aminuya daghang kayong salamat. Ma'am Isis Mia Mags and Family ja salamat kayong Shelabs katong lining comment nga Mingming nga naka-profile og iring. So mao po na siya hang na-meet in personal dito sa Manila nga gi-round ko niya dito sa kanang Mall Ubisya. Salamat kadyo nimo sis kay nakatilaw po kong mga pagkaon ug kanang mga kuan bitaw kanang wa pa na natiwali tilawi. So daghang kayong salamat nimo sis my loves, she loves. Ma'am Ying 9 ang iyang nakabutang na to sa jahang kuan. Salamat kadyo. Im's Life Journey salamat kadyo kanang Ma'am Im's Life naday-dari gimuhang my love si Munching Amorado nadari day sa naka-duty sa muhang atbang. Ja ningon si Jade ay nga magkita ra kuno tason inaguli nimo. Salamat kadyo Ma'am Im's Life. Pwede ra jud kay tour ni Nicole dari sa muhang kubo-kubo. Ma'am Chermy Jason kanang salamat kadyo. Ma'am Pilisa Taghap daghang salamat. Im's Life in Dubai daghang kayong salamat. Palihog lang po ko subscribe na dyan channel Im's Life in Dubai og Mirs and Family. Palihog ko subscribe po ka na Mirs and Family. Ma'am Berna Mendoza salamat kadyo Ma'am Berna. Ma'am Ramonita Tio salamat kadyo ma'am sa imong pag-comment. O Paila Manipon daghang kayong salamat sa mga inyong comment. Rotilin Morales daghang kayong salamat. Regeline Casinilo daghang kayong salamat. Joseph Taray salamat. Ban Opinya salamat. Miludina Diusi daghang kayong salamat. Ma'am Imelda Opaila daghang kayong salamat. Clint Channel salamat kadyo. Abit Vlog daghang kayong salamat. Stella Ulis daghang kayong salamat. Geraldine Bilario daghang kayong salamat. Ma'am Leonora Bungku daghang kayong salamat. Ma'am Nimia Puentes ma'am salamat kadyo ja. Grace Lapasaran Dilironit igijahang kuan vlog channel. Ma'am Lordy Saladin daghang salamat.
cherry event. Salamat kanang kuan kanang no need na jud kuno nga mo explain mi, pero ginahanglan man jud na mo explain kay na may uban bitaw daning mga nintanaw nga mao pay pagtan-aw nila, so wa sila kay bawog unsay mga past na mo nga mga video kay mag 3 years naman ko. So palihog lang po ko sa mga kaila na dari kan mga avid followers na tanan, palihog lang po ko pa-subscribe sa channel kay og yan po nato nga moabot na pud ko og 10k hapit. Salamat kadto sa inyong mga pag-subscribe, salamat. Ma'am Lourdes Saladin and family, so outro na po na. Ma'am Vicky Kulungon, daghang kayong salamat. Ma'am Klimaku, Ma'am Klimaku. Ma'am Lucia Sibari, salamat. Ma'am Jill M. Quirong, so daghang kayong salamat ninyo guys. Kanang ang ginura dyan mo kuha ninyo guys, kanang mubang sa inyohang pagtabang namo. Jillian Mi Pilugo o Evelyn Kaga, nahuman na ba ni Maritis Albarico, murag ni balik na siguro ko rin guys. Daghang salamat ninyong tanan guys kay naaniabot ang kanang auntie ni Nicole gikan sa Dalagit, so magasikaso po ko nila dyan. Napad siya daghang dahang mo hatunon dari dyan, mo pahuway palang yung takon dyan sa mana nga tiwasan naman dyan na nagpang putol ron. So see you in my next vlog guys. Daghang kayong salamat si kanang amping ug amputang tanan. So see you tomorrow. Love you all.